guys, kinalamian kajong mais ya, luto na. Wow, luto na kaadyo. Yan na guys, nangabuak na siya datos ila mahangi pang kuot. Hangi pang kuot. Parisan day na si buhat guys ya. Mga anta ninyo guys. Anta. Dena guys. Dena guys ya. Mais ang parisan og buhat nga bilong-bilong mo. Dena guys, mo hang iparis bilong-bilong nga buhat. Kuha naman mo day buhat, na day mais. Ana guys. Muka na. Guys, nganta. Ano mo ya? Mais. Hindi ako yung mais. Uy, hindi, imo rin asa. Imo rin gamay, kay gamay man kang baji. Imo rin gamay. Ang dako. Hindi na musugot o gamay, kay dako ko nung. Kana imo dako. Okay. Guys. May laman. Gamay ra, kadi ka kakabot o maazo na. Mukwang og mais. Guys. Tapos ay buwad. Kaya sa buwad. Pwede nagbuwad. Pang ko sa saling banana and saka ng grip. Yan na, luto na kagad. Isa kagabiin na namang gisigaan. Sarong na. Nakahumok aso guys. Paan hay taka uma. Sige, paunahan ka. Paunahan ko naman guys. Ang taka ang sense. Sige. Pwede na ko buwad. Umidag na buwad. Umidag na buwad guys. Kaya ako. Surrender. Surrender maghangka mukbang. Nganta. A few moments later. Morning guys. Lakaw na sa pag-abril. Nadlawon. Trabaho na po. Tugbaw si Inday. Tugbaw si Ilia. Bye. Mamuta. Ang muta mo lagi ni mo lang kay katagbo. Ang ko ilin. Karang muta ganyan. Bye-bye. Bye-bye. Mamping. Ngit-ngit pa, pagdagpuan. Ngit-ngit pa pa. Ngit-ngit, parang pang ngit-ngita dari alas 5 guys. Sarap man yun eh. Buwan nagpag-uwan kanina. Ngit-ngit pa ng pader. Pagdagpadong, kanyang buwan nagkag-uwan. Ang bili pa din mo na karo. Dadaan ni mo, terus ko. Ito ka? Amping. Tuh, parun. Hagok pa. Patad ka? Tuh, paman ron. Ang ko na tug pa. Hindi parang bako dala city. Hadla kasi ro mga tang na to. Ngit-ngit pa. Ito dapit unahan. Arang nangit-ngita kay may nagpudyo. Awa-aw na ito dapit ba? Gano'n, ito na. Hits na ron. Ito ron. Sumapalit ro panisan. Asa nga toon? Asa nga rin guys. Ispatra ko. Suwadyan o pukaw o makapamukaw ako dari. Alas 5 naman galing kay grabe pa mangita dari alas 5 sa una alas 5 karon na malamdag matanas na tayo na paradyo na ko hinay tara kay grabe dangag agianan dari na dangag adam din naman daghan ng gilumbay sa man ada buslot dari sahod nila to paradyo sa tayo ayo nay mata na koko patod sana sa Gabriel ka rin ko hatod sa Gabriel ka rin ko be wala na po ka pa der ano hatod na to alas 5 naman put ngit-ngit pala mga kaadyo dari alas 5 basta siguro ingarong buwan na
Na di mga buwan nga ngit-ngit pa ng alas 5 guys. Napaisahay. Ha? Kaluha. Kaluhang bugas nga naman na. Na-in love ka? Ito na guys. Mata na. Tingag nagmotor ha? Mata na ito. Tupa. Mata na to yung nanay. Tugnaw si ha? Oh! Halay day! School. Bako din taon. Pagkadangag ni siya. Maripili. Tugon pa ka? Bye, amping. Ingat. Ingat. Ay mo pamasahe, Gab. Oh. Pumasaya po ko. Amping, bye-bye. Bye-bye. Bye pa. Papa guys. Mana sila amping. Pinanuri pandesal. Kamang batang badsi sa gumaning bako tug sala. Kun sa pabitapod mong klase na sutsut. Inom ka Milo? Milo? Milo imo milk. Day, milk? Gatas. Gatas. Ko gatas. Milk ko na isa guys, milk. Imo ko tanya. Si. Timpla sa milk sa mama, ha? Higop ng Milo kamang batang badsi. Jaja pang isa pang ipabutangan og Milo ring luto di dyan di kape dyan imnan. Hindi mo kita ngit-ngit. Lainam na la. Kung mainta natin dyan. Gabi ito ba? Gabi pa lang eh. Harap pa mangit-ngit ta dari alas 5 sa ama. Ayun no. Ngit-ngit pa mag alas 5. Matupata. Ito pagbalik la. Hinamtanin sa Milo. Buntag. Buntag naman ron ka. So ngit-ngit pa laman. Ngipit pa. Ngit-ngit pa ag. Di hapit Malibot. na buntag. May school nang amang gamay badji. Ha, pada plane, kanay motor. Hinay, di magapit-apit ka mabasa ansa ka. Mabuling imo sanina. Kalibali. Ito na mi guys, may school na Miss Kim Kim. School nang amang badjing gamay na. Ha? Ako dagan-dagan. Unsa? Dagan-dagan ko. Dagan-dagan ka. Asa man padung? Sa? At sa istrahan. Padung sa eskwelahan. Dagan-dagan kun ka padung sa eskwelahan maglakaw ra gud di madamag. Tito, hawid. Sunod ako. Pakay dyan tito guys, oh. Naka-hits. Naka-hits ang bata. Okay. Tara ka-hits na si Lia. Ay, tapos ayan, sa isang classmate, pinasaan. Oh, grabe kasi kapinangga ni mga bata, guys. Kaya tanawa naman, oh. Muskwila, pinasaan. Asa ka? Oh, asa mo, guys, oh. Pinasaan ni Yoyo, oh. Grabe ka, arang kapinangga sa uduan, oh. Haman imong tita? Amo to to eskwelahan? Sili ato na ning sabay na siyang igagaw. Sabay ng Zian. Saka siyang tito guys. Hadyorapod kay lapok kagagyanan ha. Lapok kagagyanan ni bunak mag-uwan ganina. Alas stress. Alas stress ning bunak kag-uwan guys. Along arang ka sa kapinangga ni siyang pag-umangkan guys ha. Pinasaan ko. Grabe Shout out Mads Catherine. Nasa na ba ka? Mukhang lagi ka mo hatod. Bago ni Yoyo kay pasaanan Di dyan ni kabuling guys. Kay pinasaan Ang katong tabang katong hati. Parang ka pinangga ka sa isang uzuan guys. Wajud taon pa baklaja. Wah, di pa kada trabaho taglaran. Trabaho sa tagbilaran? Madyo. Ikaw dyan magbantay na niron kay trabaho mas tagbilaran day ka ma. Na ate. Mads Catherine. Muari tunja. Tara tuway. Naka-ligat lubi. Palit sa may snack sa mga bata guys. Mitami og sa bata pa snack nila? Burger. Social ron kay na burger. Order ng hotdog na. Maklay pa dong merkado. Ngita ko na may snack na rin pads. Mag-try snacks pa na Lagi. Darabay kamutihan masin pwede rin. Di ba katada na pang latosos tag-ija.
Maplay din mga cash na doon na na. Mga requirements. Pailita po na nila. Bayo di tayo na pangaduon. Ano yun yan? Sila naman ma'am. May nakuhaan nila. Pero og kita yung taga-alis siya, damdaan hirap pas alis siya ibala. Aw di ibala nga murag kanyon. Asa man ibutang dam? Di magka. May magbuod kung asa sa ibutang. Basinog na sila branch sa Amerika nga to. Amerika magpabutang. Di na, kung sa Bohol, Bohol area ra jud. Oh ba? sila na magkuhan kung asa. Diyan sa main yung kuha na dam, libre dam. Kuhan, allowance sa 100. Kada adlaw. Oo, niya. Ako kay mag dara magbugas para Ano ra ka magdungag na ni. Okay ra po dani mo higda dam kay dako mag-space. Pila ra pag happy na. Stay in mo. Di ba 24 hours mo? O di na? Ay, magsira sila. Dana guys, snack sa mga bata o snack sa mga ginikanan. Ulit nami. Lipay na sila kanilang burger. Napisito. Kanilang snack guys. Kain kag burger ha. Ang lipad na naka-burger. Muyat. Nana Enzo, wapag duha ka na rin. Duha ka bata. I-open na, ikaw rin i-open. Di ka mag-open. Ito i-open. Papaluto mo ito sa merkado. Ano mo snack. Ang sa'yo mong tita, ikaw rin na. Ha? Laka na la. Kanay, lipay ang batang bagi. Snack na, mga busog mo. Kaya na maka-answer mo tarang ni ma'am. Maka-answer mo tarang ha. Kaya naka-burger na. Apil lepad ag parents. Snack pod me. Snack tayo jo. Mayon man di ay. Mayon man di ay. No. Bawon taon na ilang premyo. Sinadyawan. Salamat ka ajo kay nakakaon mi. Kiniugan dyan ni sa Christmas party. Ila rin kiniugan guys. Salamat sa grasya. Perfect si Loren na na. Anak ma. Nagtumba ng baka? Ay, Wala na. Kaya nga. At tumakusaw na mag-anuan ko. High school ko ba? Dada Miss Bay guys, ang uli nami. Practice. Okay. Ta mang-harvest ta sa atong kapajas dara ta agi. Mag-harvest mi sa mga kapajas guys kay to na hinog to. Hinog na kaadyo bujag. Ta. Di ara ang hinugan na guys edi. Wow, super hinog na. Ang among kapajas. Ang isa dari. Be. Ang isa. Oh, hinog na po di ah. Wow, hinog na po dag isa. Kari hinog na. Pwede pa kaadyo. Di pa na dyan na mo pupuon guys. Kay amang pahinugon dyan. Kiri mo hinog na di ah. Oh, yarang na hinuga kaadyo. Harvest na dyan mis amang kapajas. Tangkuan day. Kitan. Ikaw rala. Dali. Ikaw kuha dali. Susto naman na pa si ijang golden berry nagpudo. Ikaw kuha na. Kakabot ka. Kabot. Wop. Sige, kabot ah. Diyan makakain ng Hindi. Korek kuha laman. Nang kuhaan guys. Agamang kapayas. Yay! Kapo-po nami. Ako na kanay tuas. Kaptura mo rin tuas. Taniri. Yan na guys. Nami akadyo. Dapat dagkubujag. Dapat dagkubujag. Kada ka nakakuha na may hinog guys. Manaling ka na skim-kim ron. Nga anta day, kapajas day. Dali. Gahi-gahi pa man si Zaday. Pero narang nahilo ha. Oh. Hilo na ka. So aga. Nasamad man di ay. Di agi. Kusi siguro ni. May upakan. Katang kanan. Yung upakan guys. Kaya nga may maisnak sa kim-kim. Oh. May man upakan. Karong hinlo ba ni kaan.
Pagkatulo na dahil guys, naka-harvest mi dito. Katulo na may naka-harvest itong punuan na. Dito pikas, di kadyo si Jadag, pero daghan og bunga. Nang na ay sut-sut ag bunga ba? Kani si Jadu dag si Ja, sut-sut mapuno ni bunga. Nay iban na to nga dag pero isang bunga rang ka. Buang ka ajo. Ayo, kamasama dyan ka. Di pwede kayo masama nagkamot. Delikado sa bata. Delikado sa bata. Yes, no? Gusto na makabaw na? Buhon na. Kanang makamauna dyan. Karoon yung mga samad ng agi. Tara guys. Kaso di ay pahak di ah. Pahak man. Sagdila man. Tara nang... Mangguna na ho? Kusi na ni mo, Kim? Di man kakabot. Habog ka ni. Jama. Tiyaw pa. Di, ikaw na ha? Huwag namin yung kusiyon guys. Kaya maahat ang pagkahinog. Iwaan na natin guys. Ang kapayas. Wow. Nagkahumok. Ayan guys. Oy. Dari. Ana guys. Diyan na guys. Manapupak. Ang mukhaan na magkuhas liso. Oy. Basta ko siya Mami. siya, mahinog na siya kadugay. Basta ko siya mana, mahinog na. Kasi ganit ako, kudat May aoy. mahinog. Kukuhaan bitaw na ako, ka na kambras, kudat ko hinog, balin Ay, pagkaan na. Dali, dali. Ma, kasi Kaso, bitaw guys. na ako. Balin, kudat bitaw ko, balintong ko. Kinsa man. Ako, kusi manang, inja, nakudat ko, inja, nahinog, inja, ungana ko, nabalintong ko. Ang kalami, kanala. Kilawila. Kinalamian. Liwat ni mo gwapa. Lami. Tanawa. Kanala. Garain ka guys. Ang aring kuan guys. Ito ang gipahakan. Sama, bali. Mga kuya. Salina na mo mga Manabali kuyas. ang suot. Nabali naman. Ang likod na may nato na. Nagatubangan. Hindi, naman ko'y buling. Buling. Natang-tang naman diyang glitters. Dami yan. Sama na. Wala kaya ang milon. Nag-melon ko na. Watermelon. Niliso. Na may kalo. Yummy. Ang kinsay makauna ka ng kaon, tagaan kwarta. Makinsay makauna kaon, tagaan kwarta. Premiuhan. Huwag kinsa ko na makaon na kaon, tagaan ng kwarta. Premiuhan ko no. Kasi may premium. Ako na, naman ko. A few moments later. Tiya, gwapo na gamang Kuya Gail. Mura na Piolo Pascual. Basta magma. Pero Pascual taga puti. Si Piolo Pascual. Basta. Ay, sir, ang upuha isang inautan. Si Sir pili na. Ja? Isang inautan. Isa nga na isang inautan. Erne? Ha? Breastfeed. Mura na pa didi. Breastfeed. Ikaw. Ay, isa. Dari kay Dora Daris koan. Highway. Mana? Be, tanaw na to. Tabang sa. Grabe ng kupuha na. Tsa. Mura na, piolingling. Anong kupuha naman lagi ni mo ya? Di naman ka mailhag si Eagle Boots. Grabe ng kupuha na. Mandi ay isa na piso. Nalingkura na ha. Kato. Ang babay na ninong. Di na mo. Bukin sana. Ako na. Ano sa amin? Pwede. Uli na mi guys. Kaya man nagpa-out si Kuya Gail. Yeah. Ingat mo ko silang eskwelahan. Kaya ako importanteng tujo. Silang maestra. Pagkiti ko ka lang